Atong oras, alas 7:51 na ang takna sa buntag. Mga balitang agri, balitang sports o balitang showbiz. Atong mapaminawan, human lamang nimpipila ka mga pahinumdum. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Kamo nagpaminaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita o serbisyo. Inzomo man siya organic disinfectant ug odor control nga gamit namo sa among manukan kada human namo og hinlo, kada human namo og habo sa mga iti, amo dayon na siyang butangan ani. Dili siya i-direct og butang. Butang namo siya sa sprayer, mixan na siya og tubig, dayon i-spray din siya diha sa portion nga gikuan na nimo siya sa hugaw. Unya nakandot ani niya kay odor control ni siya o wala jud kayo ni siya baho, dili ka baho kayo ang mga iti mo nang bisan sa among mga bisita diri sa manukan, makaingog sila wala jud baho ang manukan. Unya last na po siya langaw bisan sa taas, wa jud kay makita nga langaw dito ah. Mga balita, impormasyon, serbisyo o inspirasyon dinhi lang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Atong oras, alas 7:52 na ang takna sa buntag. Gihatod kaninyo sa Lacto Puffy Probiotic Health Food Supplement by Lacto Probiotic Worldwide Corporation o Lacto Plant by Asil Laboratories Incorporated. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast, Agri News. Sa balitang Agri mga kapartner, balitang agri gitinguha sa Department of Agriculture nga palapdan pa ang produksyon sa ubi kinampay sa probinsya sa Bohol aron matubag ang nagkataas nga demand niini sa lokal ug international nga merkado. May bisita sa probinsya ang DA Undersecretary for High Value Crops Development Program nga si Ching Caballero aron ipresentar ang maong plano sa mga opisyal sa probinsya. Lakip sa iyang gibisita ang DA Bohol Experiment Station aron tan-awon ang mga paagi sa pagpadaghan sa planting materials sa ubi kinampay nga ipanghatag sa mga mag-uuma nga gustong mosulod sa produksyon ini. Gihisgutan usab sa mga opisyales ang mga policy support aron mapalig-on ang industriya sa ubi sa probinsya. Sumala pa sa opisyal sa Department of Agriculture, ang ubi kinampay adunay natural nga mga oxidants o antioxidants o gitanaw karon nga mahimong alternatibo sa matcha sa merkado sa healthy food products. Gilauman nga pinaagi sa kooperasyon sa public o private sector, mulambo pang industriya sa ubi kinampay og makahatag og dugang kita sa mga mag-uuma sa Bohol.